Pagsulod mo sa Cagayan, kung sa dagat ka mag-agian, masaksihan subang sa adlaw sa Makabalan. Sa di ka pa moabot sa sentro, anaa ang gaisano. Pagkadako, pagkakompleto, anaa ang tanan. Esteng bahin usab ang world class nga limket kay kini ako. Gayud nga ikapasigarbo. Sa westeng bahin na nausab ang barato nga makro. Igo lang mutabok sa Cagayan River. Diha magsugod ang tanan, suroy gyud sa Cagayan. Di malimtan ang imong ma-eksperyensya. Suroy gyud sa Cagayan, suroy gyud sa Cagayan, suroy gyud sa mahigalaong Cagayan. Kung universidad ang hisgutan, Xavier University, Liceo University, Capital University. Panggiitan sa medisina, abogasiya uguban pa, di mabintaan bisag Manila pa. Nakitay White River rafting, golf course sa Pueblo de Oro. Naausap sulod ang dako kaayo nga SM. Diha magsugod ang tanan, suroy gyud sa Cagayan. Di malimtan ang imong ma-eksperyensya. Suroy gyud sa Cagayan, suroy gyud sa Cagayan, suroy gyud sa mahigalaong Cagayan. Diha magsugod ang tanan, suroy gyud sa Cagayan. Di malimtan ang imong ma-eksperyensya. Suroy gyud sa Cagayan, suroy gyud sa Cagayan, suroy gyud sa mahigalaong Cagayan.